may mga tawhan na order mnog sa Shopee Katre. Di pa ko kinahanglan og kwarta kay hindi hatod. Sab ko ba ni dapit? Uy, may tao eh. Ako din yung pangutan onday. Ay, Noy! Kamandong! Noy, kailan ka tong magnet, Noy? Unsay pido dong? Butay dong? Oo, Noy, murag mauna, Noy. O dong, kaila ko ana dong. Ang ilang balay dong kay murag na dito sa unahan dong nang may bunto dapit ba? Aw, sige, Noy. Salamat kayo, Noy, ah. Oy, imo-order abot lang Shopee. Sa pag ka mo-order og katre na imong balay namday sa bukid, wasa way kahoy sa inyo. Order ka rin mo katre, ay mo bra pagpuyo sa bukid, nagsulasor mo sa nag-deliver.